Labuan pa si Spider-Man. Mong kini paghulagway sa mga silingan sa 68 anyos nga si Tatay Dario Medalla. Kini tungod kay nabansay na kini sa pagkatkat sa koral sa flood control project sa ilang dapit sa Sitio Rosal, Barangay Kasambagan, Dakbayan sa Sugbo, human sa pagsaka sa tubig sapa tungod sa grabing uwan ni adtong Martes, Hulyo 21. Kaniadto, makagi pa sila sa maong dapit gamit ang ilang naandang natayanan. Matod sa mga residente dinhi sa Sitio Rosal, Barangay Kasambagan, lapas sa tawo ang tubig baha sa maong dapit human sa kusog nga bunok sa uwan kagahapong adlaw Martes sa hapon. Karon mikunhod na ang baha apan dako gihapon ang ilang kabalaka kun mobunok pagbalik ang uwan ug mabutang sila sa peligro. Matod sa mga silingan ni Tatay Dario, bisan pa sa iyang pangindaron o bisan aduna kini problema sa pananaw ug pandungog, nakapangita gihapon kining paagi nga makakatkat sa koral tungod wala na siya laing nga gianan paingon sa gawas. Human gipalibutan na og istruktura ang panimalay niini. Nga bulingon puno kayo mo tagak na mawagta na ilang mga sanina. Mawa ako sa gipugan, ako sa gigore padungan to. Sa pagbalik ni Tatay Dario sa iyang balay, mikuyog ang MyTV Cebu niya sa paglatay sa maong koral aron masuta ang kahimtang sa ilang lugar. Sa ordinaryong mga adlaw, dinhi mo agi si Tatay Dario apan tungod adunay pagbaha kagahapong adlaw ni taas ang tubig, ang level sa tubig mao ari mo agi si Tatay sa maong hagdanan o mulatay na lang dinhi si Tatay sa maong flood control. Matod ni Tatay Dario, niabot na sa hawak ang level sa baha kagahapon og naningkamot kining makalingkawas nga nag-inusara kay nanarbaho ang mga kauban niini sa balay. Wala ay makatabang nako, magbuhat ako kuno sa mubos. Samtang gipadiyagusab sa mga silingan ang ilang kabalaka human sa maong panghitabo. Matod ni Nanay Naibe Rosete, pag-uli sa iyang apo gikan sa eskwelahan, niabot pa sa punto nga mula pa sa taw ang level sa baha. Maong napugos siyang mulangoy paingon sa daan aron masugat ang bata. Gani ka pinusa ka oras silang nahumol sa tubig baha tungod sa kadelikado sa pagbalik dayon sa ilang balay. Kini nga mo ang lamisan, hamong yun na mo ibutang kaya nga mong mga plato ipangbutang nam lang to asa taas. Unya, giabot man gani na sadni bisag ipatong na namo. Tungod sa baha, daghang residente ang nakaangkon og pangagod sa ilang mga tiil. Nangabasa sab ilang mga sinina og appliances, mga padayon sila sa paghinlo sa ilang mga panimalay. Samtang asoy sa 54 anyos nga si Jose Villaber, nagsugod ang grabing pagbaha sa ilang dapit human ma-install ang temporaryong sheet pile alang sa flood control project nga ilang gituuhan nakababag sa normal nga flow sa tubig sa sapa. Dugang paniya, sa wala pa gitukod ang maong istruktura, walay nahitabong konsultasyon tali sa mga nagdumala sa proyekto o mga residente sa dapit. Nagihimo gigubaan na diha ng amuang mga parts sa amuang balay. Mo ni problema gyud namo nganong naghimo naman sila diri og proyekto project nga wa pa man ma-resolbar ang mga tawo nga namuyo diri. Sa pagsuta sa MyTV Cebu sa lugar, among nakita nga gi-adjust na ang ubang bahin sa sheet pile aron makaawas ang tubig. Gibisita sa among team ang barangay hall sa Kasambagan aron makakuha og dugang nga detalye kabahin sa mong istruktura apan wala pa sila miluwat og opisyal nga pamahayag. Base sa inisyal nga detalye nga ilang gihatag, ang maong proyekto ubos sa jurisdiksyon sa Dakbayan sa Mandawi. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.